Tuog. Bagaris now. So may buntag guys, narin ako ang brother si Jopel si nga Dahon sa Piralis. Dahon di boy. Dahon sa pagdad ko di boy. Ato mo ba mo diha sa. Ariya na sila ni. Dilik sila na dong. Paano man baboy dong. Ramda kay tag. Ito bang yung bang puro ka. Gas paglaw. Ay. Na akong brother. Sige. Hello, baboy. At- Baboy. Yun lang. Udah. Disin gi sudas. Ano man to? Brad, imo man tong gi Brad, imo tong gi wari. Sige, wari. Imo pakintik. Ha? Imo pakintik ba? Kintiks ba? Pakintik mo ba katong dili si Usman mo? Asa maron? Ano to? Ah, nang ko ni. Nani lutoy. Ako lagi kuha lagi kay mga bata di na lagi mo patuol lagi gahi na kay badlungon. Kailan ka ganahan ka man kapag Di ah. mo gulit kag manok kang kanang niglakaw nimo mo uli. Amo niglakaw nimo mo ayaw. Ay manok ito lakaw ayaw nimo. At haya gini. Kage pang. Koyok tayo bersari brad, karong Biyernes brad. Ha? Ako patay nito. Patay. Tagaman na rin kang gini, urog. Gipiki magani kas mga brad diri sa Gama Stila. Inomdom katong Pasko to. Pasko to brad o bago tuig. Wala na mo ko laglakad. Ni Marvin Roble ba dia? Skubil katong diha. Ha? Sa harbi. Ha? Tawagan na itong council sa Plato. Sa legit na ay nagkunkuha na ninyo. Mas full page pang galan yan ninyo. Full page akro. Ito ay lang. Wah, pareha bitaw mo bubod bitaw na si dugan. So mong Oh, so bata. na to si Kwan Ugkon. Wag lang ritual sa altang. Bubod buna lang ginamog akro gid kar Pero bubod. dili naman ko Brad. Pasta ko mga fraternity ron. Ana gid mas maayo gina siya. Atas negosyo ay unsa. Balik Para pernite. balik sa Kakaon gyapon tayo. Ginoo brad. Ya birthday na ikaslum. Dili, kanang balik ta sa Kwan. Ano? Ya okay na ni Joey Boy. Taas na mi Joey Boy. Manood ta ba? Joey Boy, taas naman na okay na ni. Kodong. Pila na? We, Pila ka minutes? 2 minutes ka pin. Subur kay na masudlan mit 15 minutes. Dawato na sa YouTube. magkuha kog sako nga dako dong. Ayun lang yan. Pang imong motor ka, tipin ka to sako si Kwan mabimig. Ayun lang eh. Di ba na arang gud gamay kay kubag mong daw to pa do. Lagi. Pagay nga to. Video. Cancel pila na? Pila na? 3. Cancel na 3 minutes.